Ginausab nga may parking sa iyang sakyanan ang nabiktima sa laglag baryagan. Upat ka tao nadakpan sa kapulisan sa Konsolasyon sa managlahing operasyon patok sa gidiling nga drugas. Sakop sa akyat bahay gang nakulatahan, human niya gisaka ang balay sa pulis. Duha ka balay nadatugan sa punuan sa kahoy dihang nahitabo ang landslide. Lalaki misakaso sa ka-billboard sa downtown. Maayong hapon Sugbo Kabisayan, aniya na mga balita uban ang katibuk-ang pwersa sa News 5 Cebu. Karong adlang Miyerkules, petsa 29 sa buwan sa Hulyo, tuig 2015. Ako si Glenn Soco. Amo na ihatod ang masayong pagbalita, inubalan sa mas komprehensibong impormasyon. Ako si Georgia Herrera. Georgia, nasinati ang pagbaha sa kadalanan sa Sugbo tungod sa uwan karong adlaw. Dunay gipanid-an ang pag-asa, Glenn, nga posibleng mahimong bagyo nga mosulod-sunod semana. Andrea Patanya, Sugin Limi. Nakasinati og pagbaha ang mga daan dinhi sa MJ Cuenco Avenue ug North Reclamation Area tungod sa mga pag-uwan karong adlaw. Kaganihang 10:42 AM, miluwat og thunderstorm advisory ang pag-asa sa Cebu City, Mandaue City, Compostela, Danao City ug Consolacion sud sa usa ngadto sa 2 ka oras. Laing thunderstorm advisory ang giluwat kaganihang 11:15 AM alang sa Lapu-Lapu, Talisay City, Minglanilla ug Cordova. Samtang pagka 11:26 AM, mipahimangno na sab sila sa thunderstorm sa Carmen, Katmon ug Sogod. Matud sa pag-asa, ang mga thunderstorms mula na't pa hangtod karong Domingo tungod sa Intertropical Convergence Zone sa Mindanao ug tungod sa local convective activities. Pag init masyado sa araw hanggang tanghali, so mas kusog yung development ng mga convective activity karon. Tungod sa ang Cebu is daghan ding tinatawag nating mountains o bukid. So, isa sa nakabilis ng development yung orographic lifting. Orographic lifting yung pag may bukid tayo, may bundok, mabilis sumaka yung moisture. Duna sa gi-monitor nga cloud cluster ang pag-asa nga posibleng mahimong bagyo ug musud sa par karong Miyerkules. Panganyan unya kini ug bagyong Hana. Apan bisan pa man sa mga pag-uwan-uwan karon, below normal pagihapon ang recorded rainfall sa buwan sa Hulyo. 65% pa lang ang rainfall amount nga natala gikan July 1 to July 28 nga miabot lang og 131.7 millimeters kun itandi sa 203.7 millimeters nga average rainfall. Sa bag-ong weather outlook sa pag-asa nga gipagawas kagahapon, posibleng mo-intensify pa gikan sa pagka-moderate ngadto na sa strong category ang El Nino nga nasinati karon. Dunay 90% chance nga mulanat kini hangtod Pebrero, samtang 80% ang tsansa nga kutob pa kini karong April 2016. Tungod kay nagagrabe ang El Nino, posibleng moabot sa 38 degrees Celsius ang maximum recorded temperature sa Sugbo karong Oktubre, samtang moabot og 44 degrees Celsius ang heat index. Sa rainfall forecast sa pag-asa, below normal rainfall ang masinati gikan Agosto hangtod Oktubre, way below normal sa Nobyembre, below normal sa Disyembre, ug mubalik na sab pagka way below normal sa Enero. Kapag mainit ang panahon, ugaliin natin na wag muna tayong mag-stay sa labas ng mas matagal. So, prone kasi sa mga tinatawag natin mga heat stroke. And then, kapag may nare-receive pa tayo ng mga ulan, so posible na pwede pa natin itong gamitin sa ibang paraan. Andrea Patenya, News 5. Gisugda na og hawan sa City Hall ang mga balay sa informal settlers sa Doña Pepang Cemetery aron tukuron ang usa ka heritage park. Bisan og gikhukman sa korte, nagmagahi ang uban sa pagbiya sa ilang Pinoyanan. Ray Pasaporte, Sugin Lumi. Ayaw anak ka! Ikaw ba yung opisyal nila? Usama ka sa opisyal! Ayaw na anak ka! Ayaw na anak ka! Ayaw na anak ka! Ayaw na anak Nitumaw ang tensyon sa mga residente sa Doña Pipang sa barangay Tejero dihang nangabot ang mga sakop sa probe team. Gibasol sa pipila ka residente ang tigpamaba sa ilang asosasyon Edgar Quiñones kay naguna-una og guba sa iyang balay. Ako nagbulitaryo ko na akong anak abogado council sa city council iyang classmate nag-isturanay sila
nakita na mo. Nangayo sa pasaylo. Kuluwi, pasaylo ako. Ang balay ni Quiñones nahimutang daplin sa karsada nga apil sa siyam kabalay nga unang idimole sa probe. Dugay na silang mihangyo nga abangan o paliton ang yuta nga gipanag-iya kaniadto sa simbahang Katoliko. Apan kaning karon nga siyam kabuok kaning giguba na siya or voluntary na sila kay doon na nigihatag nga relocation nga to sa kanang Lorega. Gimando ang demolition human gidinay sa korte ang temporary restraining order nga gisangat sa kampo ni kanhi Congressman Tomas Osmeña. Si Kapitan Fritz Gerald Herrera sa Loriga, San Miguel dili uyon sa pagbalhin sa mga lumulupyo sa Dunya Pipang Cemetery sa ilang barangay. Nga mo lang di ganahan ba nga mo lagi na nga sort of ipadaplin ang barangay sa mga inaning nga desisyon nga unta manghilabot ta mianita no. Punto nga kahiubo sa ato ang kauban nga barangay captain diya sa Lorega. Siguro ingon ini na tungod kay una basig ang iya yung gitanaw pag-ayo ang mga tao nga taga Lorega nga wala pa ma-allocate. Gipasalig sa diwop nga dunay tukuron nga medium rise building alang sa informal settlers sa barangay Loriga. Apan ang mga informal settlers di musugot nga anha mutukod og balay ang siyam ka pamilya gikan sa Dunya Pipang Cemetery. Dili mi musugot sir, magwilga jud mi. Kung dili gani mo hatag og aksyon si Mayor Mike Rama, magwilga mi ngadto sa City Hall. Kung naay mo so diri nga laing barangay kana maggubot jud mi. Wala gyud rason nga ilang gubton kay gubot na siya daan. Ang ilang mismong sitwasyon is lisod na daan kay una sila mismo gitugutan ra nga mo stay diha. Nya karon kung sila magubot-gubot diha, so mapersa na hinuon ta nga ato agyud silang atubangon og ingno nato nga hilom lang sa mo diha kay duna moy mga undertaking o nya Ray Pasaporte, News 5. Way swerte ang usa ka kawatan kay nakulatahan kini diyang suway nga misibat human mangawat sa balay sa pulis. Ryan Sorote, Suginlimi. Dunay nagpasad nga dugo ining barbershop sa Maydan Hungkera nga may gitaguan sa gigukod nga kawatan nga si Gilbert Gabutan pasado alas 4 ganyang kadlawon. Gigupas kawatan ang kisame sa pansayan aron makasibat sa mga migukod kaniyang borders sa gilungkab niyang boarding house nga gipanag-iya og pulis. Nakiyaagom og bunog og samad sa naong si Gilbert diyang naabtan sa migukod kaniya una pagida sa temporaryong Cebu City Medical Center human hapit mahobsi og dugo. Gigong gikat-kat o gipugos og waling sa suspek ang bintana sa kwarto sa asawa sa pulis nga si Maritas samtang hinanaw kining natug. Unya pag mata nako nakita nako tong tawhan na syagit na ula siya na kuana hupo nya mo to syagit kung kawatan. Sa karatol sa kawatan, milayat kini sa pikas koral og nasamad hangtod nga na corner og nakulatahan. Diyang padung kining musibat ang gingong mga kauban ini mo'y may patingo sa fire alarm sa kasigbit nga boarding house. Hinungdan nga nakamata og nagubot ang dapit. Nagtuo sa SPO to Ricardo de la Peña nga dunay kauban si Gilbert kay di mahimo sa usa ka tawo ang paglungkab sa bintana sa ilang kwarto o pagpatingo sa fire alarm. Swerte matod pa nga wa ni atong tungura sa ilang balay ang pulis kinsa magdug sa iyang service firearm. Way nakuhang armas gikan ni Gilbert apan nahanaw ang mahalon nga cellphone sa asawa sa pulis. nanagan na may natawag ng tapad boarding house na naay nadagan dahil nga tao. So suspicious mo kay kuan, so among giduol, among gikumputasi dana mo nabaw yung kawatan dito. Ryan Sorote, News 5. Nabiktima sa Laglag Baryagang ang asawa ni kanhi Cebu City Councilor Joey Daluz kagahapon sa Udto. 120,000 pesos nga kwarta nakawat. Suginlimi, Leslie Caminadi Vistin. Ulahin ang nabantayan ni Sheila May Daluz nga nabiktima siya sa Laglag Baryagang kagahapon sa Udto sa Maydan Ligaspe sa Dakbayan sa Sugbo. Asoy niini nga samtang iyang gipark ang iyang sakyanan at tubangan sa usa ka kan-anan kalit nga dunay mituktok siyang bintana nga usa ka lalaki. Giyong isog kayo ang maong taw ug mipahibaw nga dunay natagak sa likod nga bahin siyang sakyanan. Pagsusi niya, misantok na siyang unahuna nga nabiktima siya sa Laglag Baryagang hinungdan nga dali siyang mibalik sa driver seat apan uwahin na kay ang iyang bag nga mahalon nga iyang gibutang sa passenger seat daling nasakiw sa mga kawatan. After lang gid ko gikan naghunong, naay nanuktok nako.
Nya kusog gaya na siya nga tanawa ra gud na diaw ni nangatagag sa imong likod, yung magsuko kay ba so I thought nga naunsa ba sa likod niya bago pagod ko nag-alight sa akong kuan ang baby. So I thought ba nga kanang abri ba so mo to ni naog ko pagkita na ko sa 4 pesos upat ka tag piso na, at the back of my mind ko bala basig ka ng laglag baryagang. Ang hepe sa theft and robbery section suway nga may kuwag impormasyon gikan sa nakamontar nga CCTV camera sa gawas nga bahin sa tapad nga establishmento apan pakya sila niini kay di kayo klaro ang kuha. Giyong ang namiktima sa dakben sa Lapu-Lapu ug Mandawi nga gilungkaban sa usa ka bayot, 3 ka babae ug 3 ka lalaki mo'y miigo ni Mrs. Dalus. Dili maklaro ang kuan layo kayo ang LBC. Niya i-try mo gid view ang kuan gyud ang utong orasa ang footage niya di gid maklaro ang naong pero silhouette lang magkuan nga naay ni tuktok. Makita lang na ni tuktok. Nabantayan nga kasagarang na biktima, mga babae nga magdala og mga dagkong sakyanan. Hinungdan nga subling na nawagan si senior sa mga dunay SUVs nga magmatngon og di mo tagad ilabi na og di kaila. Kanang tuktukon ka ba nga wa kaila? Gawas og uniforme police kay violation ka. Pero civilian klaro tuktukon ka ingnon lang ka nga naay nahagbong balik-balik na umudus common. So kuan na to kadila to manirado lang ta. Matgon. Nga ang gamit ko mo bitbiton. Nasakyo sa mga kawatan ang cash nga nagkantidad og 120,000 pesos, ATM ni Cebu City Consultant Joey Dalus, passport ug uban pang dokumento. Leslie Caminadi Vistil, News 5. Upat ka mga lalaki na sikop atol sa managlahing anti-drug operation sa kapulisan sa lungsod sa Konsolasyon. Ryan Sorote, Suginlimi. Nasikop sa Konsolasyon Police ang upat ka mga lalaki sa gipahigayong managlahing operasyon kagabi o ganyang kadlawon tungod sa ginadaling drogas. Unang nasikop silang Edward Manatrad, Roel Banghug o Jaime Marababol sa usa ka drug den sa Barangay Pulpugan pasado alas 11 gabi. Naatlan sa kapulisan nga naghit itang tulo sa dapit dihang dunay mireport ngadto sa mga otoridad samtang sila nag-checkpoint. Nakuha ng tulo og mga pakete sa shabu o mga drug paraphernalia. Dunay sa katansunan sila doon ang ipagawa na dunay kanang taxation nga natabo ito sa mga lang sa bigay natin niya. So abot naman ito morning ang nagatpa naman tulong ka tao na taxation. Duha ka oras ang nakalabay, laing concerned citizen ang nagduol sa kapulisan sa checkpoint sa Barangay Nangka bahin sa giingong na maligya o marijuana. Giubanan sa informant ng kapulisan og positibo nga giila ang tigpamaligyan ini nga si Albert Sasing. Ini pouch nga pink na recover sa kapulisan ang mga marijuana nga hugtanong gihimakak ni Albert. Ha? Wala. Nakuha man ko yun mo. Wala. Nagunsa ka mo dito? Dakwang pasalamat sa kapulisan sa aktik nga partisipasyon sa mga residente sa ilang pakigbatok sa ginadaling drogas. Nakig-alayon sa ibang kapulisan sa mga barangay na dunidag kong problema sa ginadaling drogas sama sa Barangay Pulpugan nga i-identify ang mga kubul-kubul nga hihimang hititanan sa dapit. Laing gitutukan sa kapulisan ang mga barangay na duol sa dakbayan sa Subo Mandawi nga may giingong giagian sa mga pamaligayong shabu paingon sa Konsolasyon. Very little mga listing ng mga tao na nag-involve ng mga illegal drugs. Ryan Sorote, News 5. Human sa kapin-upat ka tuig nga pagkabilanggo, gawas nun na karon ang magtiayon nga gipasangin lang na mugaw og 16 anyos nga dalagitan ni atong tuig 2011. Jinky Rosit, Suginlimi. Mibuhos ang emosyon sa sala sa RTC Branch 18 dihang gibasa kaganiha ang hukom ngadto sa magdiayong Ricardo ug Mirna Ramos. Absuelto sila sa kasong qualified trafficking nga gipasaka bato kanila kapin sa 4 ka tuig na ang milabay. Sa 8 ka pahina nga desisyon ni Judge Gilbert Moises, iyang gimando ang pag-dismiss sa kaso gumikan sa kakuwang sa ebidensya nga nagtumbok sa magtiayon nga gibugaw nila ang usa ka 16 anyos nga dalagita sa barangay Camagayan, siyudad sa Sugbo, base sa affidavit sa dalagita na makakrasiya sa iyang testimonya. Muna ako subo kayo ron kay tungod aning justice sa na mission, daghang pang dakpan ditso lang. No? Karon sad ni mahitabo nga daghang yung matanggong tungod kay wa may bill.
Si Noy Ricardo, kuyog ang iyang pamilya, nalipay sa nahimong desisyon sa korte. Padayon nilang gihingusgan nga inosente sila sa maong pasangil. Salamat ko sa Ginoo nga wag ko isa ginaning ko ana. Salamat kay sa tanan. Apan ang grupong International Justice Mission wa matagbaw sa desisyon. Bisan og absuelto na ang akusado, tun-an gyapon nila ang maong kaso. International Justice Mission believes that the case was strong against the accused, and we will review the court's decision to determine whether an appeal is warranted. Nevertheless, International Justice Mission does respect Judge Gilbert Moises' decision. Jinky Rosit, News 5. Gumikan sa kusog nga uwan kagahapon ug kagabi, duha ka panimay sa bukirang barangay sa Malubog, Dakbayan sa Sugbo ang naapektuhan sa landslide. Wahinoy nakalas o naangol atol sa hitabo. King Perez, Suginlimi. Migamit og chainsaw mga sakop sa Cebu City Disaster Risk Reduction and Management Office aron maputol kining naluka nga punuan nga mibabag sa nagub-an nga panimay ni Wendell Arcilio nga naigo usab sa midahiling yuta. Gingong dunay sama og buhawi ang miigo sa ilang lugar dinhi sa bukirang dapit sa Sitio Pili sa Barangay Malubog, Dakbayan sa Sugbo kagahapon sa hapon dihang mibundak ang kusog nga uwan. Luwas ang asawa ug tulo ka mga anak ni Wendell ug giabisuhan siya sa mga sakop sa CDRRMO nga makikoordinate sa barangay kay di makaabot ang uban nilang ekipo sama sa backhoe. Was mura magnay buhawi ba nga mura nagtuyok kay gikas at bang ngari paingon. Murag pag-abot dito sa tungod sa kuwa, murag nabugatan ka to, dihan impact. Naguba asab ang panimay ni Domi Bonghanoy sa Sitio Maling sa samang barangay. Human matumbahi sa punuan sa Jermelina, human naluka nunot sa pagdahili sa yuta kagabi. Kini ang unang higayon nga nakasinati sa mong katalagman si Bonghanoy, sud sa 4 ka tuig nga pagpuyo sa mong dapit. Boss, yan na, pag-istorya na ko nga, ang kahoy ko na perting kusoga, nagsininggitay na sila maayon niya. Plano ni Domi nga mobalhin gumikan sa hitabo. Apan way plano si Wendell nga biyahan ang naguba nilang panimay kay ana sa bukid ang ilang panginabuhian. Gipasidanan sila sa ilang kapitan, mapanahon sa kusog nga uwan, mobakwit dayon. Dito pa man gumig syudad kahapon, pag-abot ng uwan na kaayo. Wamika kwan bang kay kalit ang uwan ng bagyo. Misaad na og housing materials ang Cebu City Government ngadto sa duha ka pamilya nga naapektuhan sa pagdahili sa yuta. Padayong pahimangno ni Cebu City Councilor Dave Tumulak, kinsa mo ipangu sa City Disaster Risk Reduction and Management Council, magbinantayon kanunay, ilabi nang nasinating pag-uwan-uwan. Ang ato ini is preparasyon lang ni nga ang atong mga katawhan makapangandam sila. Mas importante gyud ang kabtangan, ako ang kinabuhi kaysa kabtangan. King Perez, News 5. Wapay formal nga reklamo ang nadawat ang Kapitolyo gikan sa mga naapekto ang pasahero nunot sa pagsirado sa CityLink nga nagakomodar sab sa mga commuters paingon sa habagatang Sugbo. Gipasabot ni Cebu Governor Junjun Davide nga wa sila jurisdiksyon sa CityLink mao nga di siya mohatag og dugang komento. Iya hinong giklaro nga sa higayong dunay mudangop sa iyang buhatan, andam siyang mutabang kanila. Let's just wait anang si action sa city ano how to address this problem. But if kung doon ang mga lideri, mga concern ng mga commuters, we see where we can help. We can probably ask the city na kung sa'y matabang nila. Gisugdan karong adlaw ang pagpatuman sa rerouting sa traffic sa Dakbayan sa Mandaue. Dunay namatikdan nga nga ni menos ang pagkabara sa mga sakyanan samtang ang uban nabaghuan og nireklamo. Andrea Patanya, Suginlimi. Gisugdan karong adlaw ang pagpatuman sa experimental one-way rerouting scheme sa Dakbayan sa Mandaue. Mula na't kini og 60 ka adlaw aron pagsuta kung epektibo ba kini sa pagpaluag sa grabeng traffic sa Dakbayan tungod sa nagdungan-dungan nga road repair sa DPWH. Alas 4 pa lang sa kadlawon, gipa-report na ang tanang enforcer sa Mandaue aron magbuntar sa mga road signs ug mugiya sa mga motorista. Gihimong one-way traffic ang SB Kabaho gikan eskina A. Del Rosario Street padung Pacific Mall
P. Burgos Street, gikan eskina UN Avenue padung eskina A. Soriano Avenue, A. Del Rosario Street, gikan eskina BB Cabahog Street padung sa eskina SB Cabahog Street, ug ang FB Cabahog Street, gikan SB Cabahog padung eskina BB Cabahog Street. Paagian usab sa mga sakyanan gikan sa norte ang mga lanes ubos sa magikay flyover. Daghang drivers ang nangasaag kaganihang buntag kay nabaguhan sa ilang agian. Naglibog pa ka. Libog ko man. Unsa imong gikabalakan? Basig madakpan yan nun ta. Kung O di, makasud niya tag di mao ba. Kaya akong na-notice, ang ubang no left turn, maka-left turn na. so naglibog ka? Naglibog. Libog yun. Imo sa nistudyohan? Oo. Mipasalig ang mga enforcers nga di usa sila manakop ni adtong makalapas sa pagsunod sa traffic signs sa bag-ong rota. Sir, kaning mga saag, di lang sa ato padakon. Dili sa, tagaan lang sa natong chance sila karon kay parang makatultol yun sila, asa sila agad. Nabantayan ni ining enforcer nga si Terong nga epektibo ang bag-ong traffic scheme sa iyang area sa may Mandaue City Hall kay mas flowing na ang dagan sa sakyanan. Apan kining PUJ driver nga si Rene Boy, puwerteng nakayawyaw kay taas na kuno kaayo ang tuyukanan sa ilang rota ug wa masulbad ang huot nga traffic. Tuyok na kayo niya. Pwede ba ng traffic ka? So, dili ni epektibo para nimo? Magdani ang ataghang yung mga driver yung ano, iputingin traffic kayo. Apektado imong kita. Kay, Kung usa ka ng staff ka tanan ba kay dugay may may kabalik kayo. Daghan pangutana, daghan sang nasuko, daghan sang nakauyon. pero kamo, bisag masuko, pasensya. Wala pasensya lang yun kay natural man gina nga naagi burag di pagkasabot sa sitwasyon. Ang mga commuters nabaghuan kung asa na mag-atang og PUJ. Inay sa may Grand Mall ang jeepney stop, sa Cortes Hospital na mag-atang ang mga pasahero alang sa jeep nga paingon sa Manalili, Mabolo, Consolacion, Liluan ug Talamban. Wala na ang mga jeep sa imong naandan nga. Wala na diri nagagiba. Naibong ko asa ko dapit mo agi to. So, unsa man, manadanad na mo ani sa bago nga kanang sakayanan. Kinalagit siguro maganda yun. Panawagan karon sa Traffic Enforcement Agency of Mandaue ngadto sa mga motorista ug mga commuters nga patasan lang gyud ang ilang pasensya ug mo kooperar niining maong mga kausaban kay alang naman sa kini sa kaayipan sa tanan. Andrea Patania, News 5. Laing lalaki na sab ang mikatkat sa billboard ganihang buntag. Ana na kini karon sa Center for Behavioral Sciences sa Vicente Soto Memorial Medical Center. King Perez, Suginliming. Nahisama og dunay shooting sa ka teleserye ang reaksyon sa mga tao sa downtown Cebu City. Sayo ganihang buntag gumikan ining lalaki nga mikatkat sa bakanteng billboard nga naa sa ibabaw sa kadako nga butika sa may Dalan Borromeo. Gibana-banan dunay gitason nga 20 metros ang maong billboard. Ang mga sakop sa Bureau of Fire Protection ug Quick Response Team sa City Government mao'y nangu sa pagpakanaog sa taong nag-shades ug nagtiniil. Mi-request ang mga lalaki nga pakanaugon ng mga sakop sa BFP nga misaka sa building ug aron makanaog giagni kini sa mga negotiators ug pagkaon. Atal conscious man siya. Iba responsive siya murag di kayo sa inana ka ingong tagdanang murag way buot na no. In fact, posible lang nga medyo naagit siro yung problema or medyo naatay gamay kuan sa pag-isip no. Sa makita ninyo sa uliyo, misuway na og pagkanaog kiningwa pa mainhing lalaki sa pagsaka niya sa billboard ug karong buwan na mao kini ang ikaduhang higayon kundiin dunay misaka sa billboard diri sa Dakbayan sa Sugbo. Human sa dulan usa ka oras mikanaog kini sa billboard. Apan wa dayon kini gipakanaog gikan sa rooftop kay gipapahuway una usa papakana. Gihigtan og PC ang stretcher niini aron hapsay og luwas ang iyang pagpakanaog. Wa na kini mutingog dihang gihinabi sa mga tigbalita samtang gisud sa ambulansya. Giila ang maong tao sa mga otoridad nga si Marcelino Candido, 40 anyos, apan wa pa mahibaw kung taga-diin kini ug unsa iyang background.
wa pa sa mahibaw kung nganong misaka kini sa billboard. Ana karon sa Center for Behavioral Sciences sa Vicente Soto Memorial Medical Center si Candido. Kinsa gikatakdang hilingon sa pangu sa psychiatric ward nga si Dr. Rene Obra. Matod ni Obra nga kasagaran sa mga tawo nga musaka sa billboard dunay problemang personal, intoxication ug igo lang sa pagsunod sa mga unang mibuhat sa talagsaong lihok o copycat. Posibleng na-impluwensyahan kini sa lalaking mikatkat sab sa billboard sa may General Maximum Avenue sa may aging semana. Duna say gitawag sa field sa psychology nga mga taong strikers o mga tao nga physically o mentally disturbed nga gustong magpatagad lang pinaagi sa mga talagsaong lihok sama sa pagkatkat sa billboard. Dako sab ang posibilidad nga suicidal daan. Ang mga lalaki kay dunay presumption nga ang pagkatkat sa taas nga bahin nagtinguha nga magpakamatay. Gipasabot ni Obra nga ang Cebu mo'y dunay labing taas nga datos sa mga nagpakamatay sa nasod sa labing uwahing pagtuon. Nasayod sab si Obra nga di mapugna ng mga mangusyoso panahon nga dunay ingon adtong hitabo. Mao nga mipasidaan kini sa katawhan nga dili sungugon ang mukatkat sa billboard kay makahatag kinig anxiety ug mahimo mapalpak ang pakig-negotiate sa pagpakanaog niini. You must be supportive enough, no? Hindi lang ka mo comment something negative or something nga makakuan og anxiety, maka-add-on sa anxiety sa naa dito, no? Kaya ba magud sagitan nga namitaw? O ko di man kita maka-inhibit themselves to gather around sa mga area kay tabang ko generally especially as Cebuanos o si Suro o sana. Awhagsab ni Obra sa otoridad nga unta pahugtan na ang security measures sa mga billboard kay nahimo kining dali nga pamaagi sa mga dunay suicidal tendencies nga magpakamatay. Ato dinhi along the road, anybody can just climb up and Gihan ay nakaroon sa Center for Behavioral Sciences uban ang pipila ka mga government agencies ug private sector sa pag-establish og suicide hotline. Laing tambag ni Obra nga hinabion kadtong dunay mga suicidal tendencies aron sa paglikay nga makasinati sila og nervous breakdown nga moresulta sa pagpakamatay. King Perez, News 5. Murag nauso ni rong billboards. Attorney Georgia. Yeah, Dr. Obra actually said na siya mga explanation na copycat or strikers, but I hope they don't do it. Beef up sa ng security sad nga dili na mahimong katkata ng billboard. Wala man ganituyo. Exactly. Okay, anybody can just go up anytime they want. Maukat to ang mga balita sa Aksyon Bisaya kini si Glenn Soco. Daghang salamat, ako si Georgia Herrera. Bisan asa, bisan kanusa, kapatid. Kay di lang kutob sa balita, Action!